Mga kapuso, nasara nato sa akong Regional TV Presents. Daigon kagahapon ang mga batang puno sa kasadya, ilabi na sa ilang pagpanaygon nga nakapalipay sab sa katawhan ning panahon sa Pasko. Apan loyo di ay sa ilang tamis nga mapahiyom, mao ang kasubo ug kamingaw sa ilahang mga pamilya. Ani ang sumpay sa akong RTV Presents. Si Ninyo Jan, apuhan na lang ang iyahang gikauban. Ano papagmamani mo? Wala man. Wala. Nagtog rami. Lola ra na ako nama. Dugay raman to silang nakuan. Wala. Si Lorraine, gimingaw na usab sa iyahang pamilya. Na magkita na yung sa akong pamilya. Saan yung pamilya? Anang wala na. Yung papagmama asa man? Kanang wala na. Gibiyaan rami. Narami sa foundation. Si Esperanza, wa na'y mga ginikanan. Naa siya'y mga igsuon apan wa na usab sila magkita. Ate, magkita pa tagbalik. Unta, mabati ni Santa Claus ang Christmas wish o caroling ni mga bata nga makauban nila ang ilang pamilya sa Pasko. Ako si Alan Domingo, kini ang akong short docu.